Buang ka ma. Tugar-tugar mga anak-anak sa kwarta, di magkakahatag sa akong kinahanglan. Ha? Karon nako kinahanglan ang kwarta, dili ugma, ihatag na karon. Wa kay pulos ang ginikanan. Mga young people, usahay ingon ani ang mga batanon karon nga panahon. Mga walay puangod, mga gapasipala sa ilahang ginikanan. Kabalo ba kamo nga ang pulong sa Dios nagsulti batok kaninyo? Ingon ang pulong sa Dios. Ang magtunglo sa iyang amahan o sa iyang inahan kinahanglang patyon, siya ra ang hinungdan sa iyang kamatayon. Sa unang panahon, patyon ka, kumutunglo ka, mga lang nagbuang kuanggol sa imong ginikanan. Abi mo, mata sa mata, ngipon sa ngipon, kinabuhi sa kinabuhi, meaning kung makapatay ka sa unang panahon, ang equivalent ka punishment is patyon pod ka. Pero dere, mutunglo lang ka sa imong ginikanan, wala pa sila namatay. Pero ang punishment nimo is patyon ka dapat. Meaning, bugat kay nga sala ang pagtunglo sa ato ang ginikanan. Napakiuban, nga ilang bunalan, ilang sagpaon, sumbagon, ilang mamagpapa. Abi ninyo, ang Dios against sa inyo, kadlok sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang mudagmal sa iyang amahan o inahan kinahanglang patyon. Ang mudagmal sa mama o papa, patyon dapat. Bunal-bunalan, meaning batuon o bato. May gani kay wala na karon nga panahon ba? Nabali man karon. Kaya may anti-palo bill. Kinsay nagpasa itong senador, anti-palo bill. Utok to sa yawa mga igsuon ha. Yes, na mga panubra nga mga pagdisiplina sa ginikanan. Pero, dili man sa tanan. Pag na sobrang nga pagbunal mo, ito'y angay nga silutan. Pero kanang wala o nagid ang palo para sa mga bata. Ang mga bata, matubo ang magsungay, anak. Maubitan ng uban ng mga bata, masamot o kaisog, ano man, na mag-gobyerno mag-protect sa ila, ha? Young people, kung ingon anag ka, hinundom ni ang pag-antos sa imong mama o papa para sa imo sa unang panahon tungod kay mahal kanila. Gapaabot sila 9 months nga moabot ka ug pag-abot nimo dako nila ngisi, paghilak nimo ngisi sila. Gihunahuna nila, you are a gift from God. Happy kayo sila. Ila kang gihabulan, gimoskitorahan, patsada ay mong mga sanina, dili ka patugdunan og langaw, love kay kanila. Ang ilang gusto nga paliton, nga lamian nga pagkaon, di nila gipanapalit. Kay ilang ginapalit og gatas para nimo. Ang ilang mga pangandoy, ilang na ginabiyaan. Kay ilang ang gitutok ilang atensyon og effort para sa imuha. Kay gusto nila ang best para nimo. Unya karon, imo na lang silang balikason, imo na lang silang dagmalon. Mga people, pagkawala ko'y puangon. Kung ikaw ilang gibunalan sa unang panahon, unya gadumot ka karon sa ilaha, gikusi ka nila sa unang panahon, unya ikaw nagdumot sa ilaha, ang ngayon man sa ka nga kusion kung ikaw makasala. Dili ba? Api mo, good gani ng kusion ta, bunalan ta sa mamagpapa. Kaya nga no, masubay ta sa sakto nga dalan. Dili ta mo hiwi, dili ta mahulog dito sa pangpang, dito sa bangag, kundi dili dito ta sa sakto nga dalan. Sakit man, pero maghatag ka nimo kinabuhi, meaning di ka mamatay physically. Dili sa mas uban ba, tanawar ko ng mamatay magita ba, pero tanawar ko ng uban nga mga bata nga wala bunali sa ginikanan. Di ba? Hilig manunggam, hilig manumbag, basagiro, nga priso, nga ospital, ano man, wala may saktong kinaiya, kaya wala man matulid ang kinaiya. Pero ang mga bata nga binunalan, dinisiplina, di ba? Tulid ang agianan, wala mo hiwi, pagkatapos naabot pag yun nila ilang pangandoy. Tanawa si Manny Pacquiao. Unsa ingon Manny Pacquiao? Pasalamat siya sa Mama Junisia. Kaya kung dili patungod sa Mama Junisia, dili siya musikat sa makasikat karon si LeBron James. Walay papa, pero ni mama nga, maayo mo atiman ka niya. Naabot niya ang pangandoy tungod sa iyahang mama gihapon. Ngano, ang mamang papa, ang mama nila, nag-atiman pag-ayo kanilang duha, gibunalan, gituduan sa insakto, wala gadumot karon. Ang tanawa, pero ting pasalamat. Nayon sa kabatanon, gikan sa layo nga dapit ni uli sa balay, niingon, salamat sa imong pagdisiplina kanako sa bata pa ko. Kay tungod ni ana, pag-abot nako di adto, dinayig ko, kay responsable ko sa mga buluhaton, dili ko tapulan. Ingon anak dapat ba, dili kay magdumot? Namo guna sa verse good nga, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Gitrain ka. Sama ka sa kahoy. Nga paghi pa nimo bata pa ka, gi-street ka. Aron nga, subay mo hambag tubo street. Dapat po yun nga, sa bata pa ka, pantuno na ka. Kaya kung tiguang na ka, lisod naman ka, pikoon, streeton. Ayaw pagdumot mga young people. Napagilain. Na ay mga bata nga, human nilang ka-graduate sa college, dili na kabalo mo suporta sa need sa mama o papa. Sa
Sa diyan nag-eskwela pag college, ang mamagpapa gapangutang sa bangko, gapangutang sa FICO para ibayad sa tuition sa mga bata. Pagka-graduate na sa mga bata, nakatrabaho, ang ilang kwarta, ang ilang income para ra sa ilang kaugalingon, para ra sa ilang pamilya. Wala na ihatag-hatag sa mamagpapa. Apil ang bayad, apil ang utang sa bangko, utang sa mga tao, baka sa FICO, wala nila bayri imbis ilaha man tong utang. Mga young people, gibuhat sa inyong ginikanan ang responsibility nila para sa inyo. Kamu pod, ini ka-graduate na ninyo, pag na may kwarta, buhata pod inyong responsibility para sa inyong mama o papa. Ayo, intaon sila pasagdi, ayo nga. Magsigis lagpasan o ng mais, anang kahoy, kisigi pangitag uling, pagpangubra para nga ipakaon sa ilang kaugalingon, tigulang na baya sila. Ikaw, kay nakakwarta naman ka. Hatag kwarta, suporta sa ilaha. Mura ba kag uma, ikaw usa ka kauma nga ila kang gitanom, ila kang gibusbusan, ila kang gibubuan, ila kang giabunuhan karon namunga na ka. Pag bunga nimo, o sige, ang bunga ihatag pud sa imong ginikanan, dili kay ikaw ra tanan na mo kaon. Nay uban, may pa mga uyab kay tagaan pa og kwarta, librehan pa tagaan pa flower, chocolate. Ang magpapa intaon asin og bulat resod dito sa bukid. Sige lag asin tuyo. May lang panagsa kay makabulad, luoy yung taon kayo samtang anak. Hotel, gwapo sa nina, branded ang karhones, branded ang mga shorts. Feeling dato, di ay ka ang ginikanan dito gibiyaan man di ay wala suporta Kaluy in taon naman magpapa nimo. In taon sa na pon gakabuslot-buslot lang shorts, gakabuslot-buslot lang sa nina. In taon gapangitong lang in taon mama man papa nimo gidilik-dik na lang. Mura nagsinugbang alitso naman naong. Gapainit parang ipadala kwarta nimo dito. Tag 1,000, tag 3,000, tag 5,000. Unya pagka-graduate in town, wala man lang gihatag bisag kinintos sa mamagpapa. Kinintos na lang unta. Wala gyud. Abi mo, sukor ba si Kristo anang mga bata, mga ulitaw dalaga nga walay ikatabang sa ginikanan? Basagan ni sa Marcos kapitulo 7. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa, iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Kini mga pare dire gusto nila nga ang mga tao mutabang dito sa simbahan. Imbis katong kwarta itabang sa mamagpapa, tanan gibutang sa simbahan. Kini mga pare dire gusto magkwarta. Suko si Kristo anak. Yes, muhatag kita sa simbahan pero di na to kalimtan ang atong responsibility sa atong ginikanan. Unay meaning ani mga igsoon. Suko magana si Kristo nga ihurot og tabang sa simbahan ang tanang kwarta, dili taganang ginikanan. Samot na kanang ikaw adto lang sa syudad. Inom, palit og ice cream, palit og cake, palit og sing-sing para sa uyab, sapatos, bulahan ng uyab. Ang mamagpapa, intaon, gabako-bako lang taon dito sa Intaon, pag mag-ulan, matuluan intaon. Ang anak ko, apo kay higdaan na dito sa bukid, ay sa syudad. Ang magpapa, intaon, kaluoy. Ay, unsa, na bagid intaon ang gugma, na pag-ikatulo ay nga problema sa mga bata. Naglisod naman gani ang mamagpapa o buhi sa ilang pamilya o sa iyaha. Dugangan pagid niyang problema, naburusan pagyod. Gidugangan pagyod atimanunon. O niya, ang mamagpapa pagyod ipaatiman sa bata. O niya, ang mama o baka ang ulitaw nga nakaburos, galag-lag, suguon, di gid mo tuman. Magsigira duwag email, magsigira og computer, sigira Facebook, TikTok. Guwapa ka sa TikTok. Ang bata, wala atiman na. Ang gipaatiman, ang lula. Naon sa boy? Kamu ang nakasala, kamu ang motiman. Maning kamot mo para ipadalag kwarta, para ipakaon sa inyong mga anak, nga giatiman sa inyong mama o papa. Abay mo, huma naman ilahang kalbaryo unta sa imuha. Nganong pagpanganak, nganong nga hangtod karon kalbaryo ram gyapon. Sige kipon sila atiman o bata. Ikaw nakasala, ikaw naglipay-lipay, sila mo'y magantos. Sayop ka na. Ikaw mo'y naglipay-lipay, ikaw mo'y magantos sa imuha nga bata. Imo man kanang anak, dili ba? Mga kabataan, mga young people, tahura inyong ginikanan. Ingon pa sa Bible, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sonda ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga adunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug kini ang saad, aron mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan sultian ko kamo nga bisan kinsa ang masuko batok sa iyang igsuon, mahiagom na sa hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon kwanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin, ug bisan kinsa nga moingon buang ka,
mahiagom sa infierno nga kalayo. O tanawa, ikaw nga anak sikag ingon sa iyong mama nga buang ka, papa, buang ka. Mahiagom man gyud sa infierno. Pagrepent aron dili ka maimperno.